Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Pasaylo makasa gyud ko ini. Pero husto si Lulong. Dili nako diretsoon og away si Piping. Panid-an una nako siya. Mauna kuya. Nakabantay man ko nga mga artigid singi ng milagring. Paliti sa siyang mga pangarte. Para imura sa bitaw iyang pagpangarte. Bitaw, no? Asa sa ka kung mamalit o kanang dili kayo mahal pero mayo sa kalidad. Naakay brochure diri kuya. Ha? Nag-sideline magud ko karon kuya. May na lang pangbaon. Uy, mayo. Unsam sad na? Sa ibon personal ni nga mga produkto kuya. Pili lang. Naay mga lipstick, eyebrow pencil, eyeliner, foundation. Basta tanawa lang kuya. Ambe ko, no? Adto lang una ko magpalabay sa oras sa prayer room. Maayo dito kay Mingaw. Ako ba kaharing tawag? Ako lang unang lingion. Ako? Uy, unsa may tuyo ining bata? Naa may gibit-bit ka plastic. Sawa mo ka ni Piping, no? Oo, nga naman. Mangod ko niya tilida. Mga order ko ni Piping, oh. Wawa ka kita niya. Ikaw ay hatag ini. Oh. Napatang. Unsa maning lipstick, lotion og ni ay pay bra og panty. Nag-order si Piping ini. Ay, Ginoo ko. Sige kong panelos ni Angela ay iyang ex, pero di ay lain ay iyang gusto. Laki na, si Padre Pagyud, Jesus Maria Josep. Ay, mudagkot ko, akong idagkot si Piping. Nagabian ko pauli da. Nagwat-wat pa magugong lida para sa kong gi-order. Huwag mo siyang pakita, eh. Ugman lang to, eh. Uy, pre! Nag-ursa mo sa inyo, pre. Ha? Nga naman, pre? Hayag bang kayo inyong suod niya? Di ba akong kanila? Ha? Uy, wala mo ko kibaw, pre, da? Si Milagro may tuwa sa amo karon. Uy, susiha to, pre. Uy, basig may nabiyaan siyang kanila. Ursa ba? Ay, dali agad to, pre. Jesus malooy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtan namo, dili
Dili na mag-usab kami. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasan sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Ginoo, akong ipahinungod kining maong misteryo alang gihapon sa akong bana nga si Felipe. Nga unta, maulian na siya sa iyang pagkalalaki ug magpuyo diha sa imong grasya ug ilikay siya sa pagpakasa. Ay, buayang pangag nayabag. Nagpakurat naman sa taon ka, Piping. Oy! Sorry, nangadji, day ka. Ay, wa man taon kay batasan, oy! Magugong mahibaw nga nangadji ka. Unya, unya na kasuko bag tiwasa una na imo pangadji be. Ay, Ginoo ko. Pasayloa in taon ko. Pasayloa sab ang akong bana. Pasayloa ming duha. Amahan namo. Hoy, sabat ha. Oo. Amahan namo Amahan nga namo. naa sa langit. Nakas langit. Grabe sa nimo nakadagko tong kandila ging oy. Lupik pa man nimo nagdaob. Kuya wan bias pa rin dodong kung naon sa na din sa ato kay hayag ko na kay tanawon sa layo. Ay, dako kaayo ko gipangayo sa Ginoo, Ping. Og aron masiguro nga iyang donggon, daghang kandila ang akong gidagkutan. Mao ba? Inana din nagring. Di masan na di masan nakatuna na. Basta kay maura man na nasuod sa akong huna-huna. Desperada na kaayo ko, Ping. Wa ko magtuo nga mahitabo ni nimo nga tiguwang ka naman unta. Ha? Wa ko mahibaw kung daan na ba ni nimo o nya imo lang yung gitaguan sod sa pila ka tuig. O natakdan ka lang ba? O nasudlan ka ba og daotang espiritu, Ping? Naunsa ka dam lagring? Usan taon na mo gipanulti oy. Wa ka pangilog, Giping. Wa na mamarog imong balhibo diha. Ha? Tingano man day ko. Naunsa man day ko. Ay, Piping. Pagkawa gyud nako magdahom, Felipe. Pagkawa gyud nako magdahom. Ay, pakara man pagsawilik ana iyang luhas ilong. Dili unta ko mo too. Pero may ebidensya, Ping. May ebidensya. Usa man kinay mo gipanulti milagring. Diretsuha ko nun na. Ayan na palabig paigot ya para lang pagpataas sa oras. Isulti kung sa'y gusto na mo isulti. Iyagyag na kung sa'y angay na mong iyagyag kay naglibog na yung kugmayo ni mo. Paghuwat ha, paghuwat. Doon ako'y kuhaon. Paghuwat diha. Huwat ha. Sa may ang kuhaon. Pero dili sad mahitabo nga bahin ni Anghela. Kay ganina ron ta akong gilabukan ato. Sige, usapan na tanan, Ping. Usapan na. Pasabta ko, ana. Pasabta ko kung anong nag-order ka anang mga gamit sa babae. Pasabta ko, Ping. Wa ka makatingog. Sirado imong bukog. Nganong masuko man ka? Kanada imong mo din na imong gikasulam. Unsa man di ay? Malipay ko, Ping. Ha? Malipay ko? Aw, yuli ko na lang dahil ng liday. Kaya di makaday ka malipay, ana. Ingon magod si Lida nga malipay yung ka, ana. Mo nga ni-order ko, ana. Ni-order ko niya. Pero kaya nasuko ka man gani dahil hinoon. Ipanguli ko na lang, na. Kanapay, wako'y bayranan. Para ako na, Ping? Pangako para ako. Niyabag ka niya sa ako ko pala. Yuli ko niya. Kadahi man rin magtuot ang malipay ang atong tagaan. Pero masuko naman na hinoon. Sa ato pa. Dili tinuod ang gisulti ni Lulong. Ha? Gisulti ni Lulong? Kaya saan na gisulti ni Lulong?
Ay. Psst. Kinsay nakakita nyo, Lulong? Aw, wala kita ni lulong kuya ay. Ngano di ay? Bantay na ito na akong bata, ha? Loh. Ngano ka? Lisura ini kentahay. Diam juga kay bawa ini. Long! Tago! Aha? Nga naman? Tago! Gipangita kang Kuya Piping, suko kay siya. Ha? Si Kuya Piping? Si Kuya Piping lagi. Nasuko na ko? Nasuko lagi. Oh. Ano kay bawa mo ka nasuko na ko? Kada suko man. Ano nakasiguro man ka? Kada suko lagi siya. Nag-abot ang makilay ug siga kay mata. Nagkasuasong iyang ilong ulunggan. Yeah. Lalaw! Hala! Oh no! Ira kong gilabli? Lapas ko. What ya? Kala mo kaya? Gago ko lang. Mau na pa din. Mau na gipanabi ining kanahang dako ni Milagring. Nga nabayot na kuno ko. O nga nakagusto kuno ko nimo. Ginoo ko. O saan ka tinuod, Lulong? Nga nawa magkatingog-tingog. Nagpitok-pitok naman ang imong mata. Lain sa kayong akong ilong ang magpitok-pitok, Pader. Ha? Huwag ko makauyo na na mag-isulti, Lulong, ha? Kung komedya man na, uon sa, huwag ko makauyo na. Ha? Unsa di akong gisulti, Pader? Ingon man ka. Ngalaan si kay ang imong ilong ang pitok-pitok. Ha! Nisulti sa ana pader. Wala ki ko kadungog. Wasag ko kadungog. Pero nagkabasa ko sa script. Swerte lang tong lulunga to nga buotan si Father James. Ako pa'y nakaatubang ato, lubagon ko laging dila ato, og akong ihayhay. Brutal siya ni mo, Gringoy. Ay. Ay, naban. Na makalagot manggod kaayo. Makasa na lang hinuon ta tungod sa kalagot. Liman kag nagtuo siyang nabayot na ka. Og si Padre pagid imong nagustuhan. Ay, Jesus, Ginoo. Wa siya baliwa. Greng. Ayaw lagi taon sa gula ang pagsangpit sa Ginoo ug ang pagpamalikas. Ay, sorry Lord. Pasaylua in taon ko, Lord. Sige lang, Lord. Mangumpisal kog balik. Pero siguroon akong pari na yung tinuod ako makumpisalan. Og dili nagpapari-pari lang.